Naay mga adlaw nga sayo pangdalan, pero naay kusog nga makapabalik sa husto nga laka. Adlaw nga sayo pangdalan, pero naay kusog nga makapabalik sa husto nga lakang ang yain. Mga adlaw nga sayo pangdalan, pero naay kusog nga makapabalik sa husto nga lakang ang puti nga tambal ay lang gingon nga solusyon, pero sa tinuod na dalara di ayong kalibog ko kagubot sa utok ko kasing-kasing nagtuo pa nga makapalig on sa adlaw, pero kada sunod adlaw mas nagkahuyang ungok na bakaog ka na hangtod nakaabot sa punto nga naglisod na ugparo kay ang sayop nga bisyo nagkuha na sa bago lai ang kulda. Apan na itingog nga kalit lang ni sulod sa huna-huna, mura kusog nga hangin nga nagingon undang na anak dili ni kalibog dili ni hangin lang kundi pahimang usama sa babong gahong nga nagbantay kay ang kahadlok sa batala amoy nakapahunong sa tiil nga naglakaw sa sayop nga dalan nagpurog ang kasing-kasing ni balik ang panimuot na ang kinabuhi di dili duwa-duwa lang sa kada adlaw ang puti nga tambal ilang gibiyaan kay nakasabot nga dili kini kaluwasan karon naglakaw na sa bagong kinabuhi nga limpyo tinud anay ug naay direksyon. Limpyo tinod anay ug naay direksyon. Nga limpyo tinod anay ug naay direksyon. Kay ato nagdagandagan sa kalipay nga pege, rong panahon na nakakaton na unsay tinuod nga mahigala nga sayo pangdalan giyundang ugang kaugalingon giyayo ug ipatindog balik sa husto kabaruganan ang lisod ng pagbiya dili sayo ng pagundang pero mas bugat ang padayon nga pagkahulog sa kada adlaw maong bisan sakit bisan lisod ng proseso gipili ang pag-usap kaysa padayon nga pagkagubay. Sa sayop nga paagi abig cool pero ang tinuod na gubadi ay ang kaugmaon ug ngalan ang puti nga tambal murag solusyon sa problema pero mas bigrabe pa di ay ang kahimtang sa tinuod nga eksena apan ni abot ang adlaw nga na ay realization na dili ni paingon sa kalipay kundili sa kapildihan maong gingon sa kaugalingon undang na good ko ani kay mas gusto pa ang kinabuhi nga libyo klaro ang dalan yao kung mahulog ka na ay higayon nga mo bangon kung masayop ka na ay chance nga magbago ang kalibutan dili katapusan sa imong istorya kay na ay Ginoo nga nagatagog ikaduhang kahigayonan kayang kahadlok sa batala dili para pagpahadlok lang kundi pagpabalik sa husto nga dalan ng puti nga tambal gibiyaan na kayang tinuod nga kusog na asa pagbao ug pagtuo karon naglakaw na sila nga malinawon walay kahadlok sa kagahapon nga sayop bagong kinabuhi bagong direksyon kay nakakaton na nga ang kaluwasan na sa pag-usap walay bisyo nga makalupig sa tinuod nga pagbao walay sayop nga dili maayos basta naitinguha ug walay tawo nga dili makabangon kung mutuo siya nga kaya niya mag-usap sa iyang kinabuhi. Anybody na oh sa kagalinangon ang sangaba na kumagulo ka kaya na ay kusod nga ang napiyuha.